Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong kalahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuadidi ug sa kahupungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis. Kini na pod si Reverend Father Eman Pudyutan ang magahatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Ngaigsoon ko na ni Kristo adlaw karon nga Sabado, Oktubre 25 sa tuig 2025 ug anaa na kita ug sulod kita sa ikakawhaag siyam nga semana sulod sa ordinaryong panahon diha sa liturhikanhong kalendaryo sa atuang simbahan. Ug gining adlaw nga Sabado ako gayud nga pagtibaya sa tanan nato nga mga igsuon nga karon naminaw sila sa radyo o diha naglantaw sa FB Live sa FB page sa GXTD, sila karon nga nagdigamo, nagtadtad sa ahos, nagutad sa sibuyas o nagbatil sa itlog, sila karon nga nanilhig sa ila ang sulod silang panimalay o silang nga nanilhig sa gawas silang panimalay, silang mga tugkaran. Kaninyo mga igsuon, mayong adlaw. Padayon kita ninatong gibuhat samtang naminaw kita sa pamalandong ug diha sa ato ang mga tahas ng gipangbuhat karon ato kining ihalad alang diha sa kahimayaan sa atong Ginoo kay kining pagtrabaho usa man ni siya ka bililhon kayo nga tawag gikan sa Ginoo. Kay ang trabaho kabahin man siya sa tahas sa tawo, labi na diha sa iya ang pakig-participate diha sa buhat sa Ginoo. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga mga magtutudlo nga kabahin both in public and in private nga kining kabahin gayud sa public no o sa private usab, especially ang sakop sa Archdiocesan Commission on Education nga gipanguluhan no sa tuang arsobispo, inabagan usab sa ni Dr. Rosa Imlantaka ug mga school directors, mga school principal, ug ang mga teachers and mga students. Maayong adlaw kaninyo, especially sila diri nga sakop sa family sa St. Vincent High School of Bonifacio tungod kay sugod niadtong Huwebes taman karong adlaw nagpahigayon man sa kaning tinuig nga intramurals diri sa eskwelahan. Ug gumikan ni ana karong adlaw nagsugod sila sa ila ang fun run karong adlaw. Kanang buntag sila nagsugod sila sa ila ang fun run dayon nindot kayo siya nga kalihukan unya niadtong Huwebes usab mao ang opening gisugdan kini Santos nga misa, and then after the mass mao ang kaning parade no nindot kayo, and then ang dula na dayon busa sa tanan nga sakop sa Ace family. Ayong buntag kaninyong tanan, maayong adlaw kaninyong tanan. Ako dayo usab nga pagtimbaya no sa mga taga-barangay Pisaan. Kini mga taga-barangay Pisaan kagapong adlaw nagasaulog sila ang ila ang gisugdan, ilang gi-commence ang ila ang month-long celebration sa ila ang barangay. Kay kagapong adlaw mao man ang ila ang kaning araw ng barangay, ika-27 nga araw ng barangay o gisugdan usab nila, gi-launch nila, gi-open nila ang First Pisuan Festival. Kunya buwan na akong i-greet no ang taga-barangay Pisaan diri sa lungsod sa Bonifacio. Ilab na gayud sa ila ang buotan kayo nga barangay captain. Ako ang maayo nga amigo unya mahay gini siya si Honorable ang ilang barangay kapitan sa barangay Pisaan, si Honorable Sergio Edjun E. La Pastora Jr. Kani si Kapitan Edjun buutan gi kay ni siya. Kay dira sa barangay Pisaan na may tulo ka buok kapilya no sa Lower Pisaan, unya sa Alang-alang Pisaan, unya naapod sa Upper Pisaan. Unya gyud basta magmisa gyud sa mga kapilya diha katong nagpanaw misa Beren sa Kota, katong sila mga fiesta masses, ug karon usab nga nagpanaw mi sa patron Senyor San Vicente Ferrer. Bilib ko ni Kapitan Edjun La Pastora Jr. sa Barangay Pisaan kay naagid siya uban sa iyang mga barangay officials sa iyang barangay kagawad uban usab sa iya ang kanibitawng barangay secretary.
Busa kang Honorable Sergio Edjun Ila Pastora Jr. Kap, mayong adlaw kanimo. Ang ngadto usab sa iyang mga barangay kagawad, si Honorable Edgardo Ed Cañete, Honorable Cesar Sumo Gemilo, kang Honorable Mary Angeli Liklik Kumbis, kang Honorable Junjun Kiking A. Bugsukan, kang Honorable Archie T. Riboho, kang Honorable Alberto Boy A. Dagaan, kang Honorable Luwalhati Ati Suson. Ngadto usab sa ilaang SK Chairwoman si Honorable Winmary Marie Kuambot, sa ilang barangay secretary si Sir Ryan Cantonaw ug sa ilaang barangay treasurer si Ma'am Virginia J.J.A. Asoy. Kanining tanan taga barangay Pisaan inubagan sa inubanan sa inyo ang mga barangay officials ang gipanguluhan sa ato ang buotan kayo nga kapitan si Honorable Sergio Edjun E. La Pastora Jr. Mayong adlaw kaninyong tanan. Kagapong adlaw dito ako sa Barangay Pisaan, no? Nagsaulog kami sa Santos nga misa alang sa ilaang 27th araw ng Pisaan ug kaning first Pisuan Festival nga naa sila'y tema paghanduraw, pagpasalamat o pag-ambitay alang sa kalambuan sa barangay. Hindot kayo dito ako gahapon nagmisa, daghan kayong mga tawo unya gilambigit po nila ang mga eskwelahan dira sa Pisaan, ang Pisaan Elementary School o ang Pisaan National High School. Bibog kayo ang maong kasaulugan kay after sa mass nagipatukar man ang banda sa Pisuan National High School. Busa kaninyong taga Barangay Pisaan, maayong adlaw. Congratulations sa inyo ang nindot kayo nga kasaulugan nga inyo ang gisaulog kaghapong adlaw nya month long man siya, so mahuman siya og mga November 24. Mga igsoon ining adlaw nga Sabado, Oktubre 25, 2025. Harita sa tong ebanghelyo nga atong pagkakutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Mayaon ikaw o Ginoo. Niadtong higayuna may tawo dito nga misugilon kang Hesus mahitungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan miingon si Hesus kanila, tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong paagi, gipasabot ba ninyo nga labaw pa sila ka makasasala kaysa ubang Galileanhon? Dili. Sultihan ko kamo, kung dili kamo maghinulsol o mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. May tungod niya itong napulog 8 nga nangamatay dito sa Siloam kay natumpagan sa tore. Gipakaingon ba ninyo nga kadto sila mas daotan pa kaysa tanang mulupyo sa Jerusalem? Dili. Sultihan ko kamo na kung dili kamo maghinulsol o mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Unya misulti si Jesus kanila niining sambingaya. May usa ka tawo nga may kahoyng igera diya sa iyang parasan. Miadto siya aron pagpangita og bunga niini, apan wala siya'y nakaplagan. Busa miingon siya sa iyang hardinero, tanawa ra, tulo na karon ka tuig nga nag-anihan ako dinhi, aron pagpangitag bunga niining kahuya, apan wala gayud ako'y nakaplagan bisag usa. Busa putla kini kay nag-usik lamang sa katambog sa yuta. Apan ang hardinero mitubag, pasag di una sir, bisa niining tuigan na lamang, kay akong libutan og kubkub ang punuan o kunya akong abunuhan. Kung mubunga kini sa sunod tuig, maayo, apan kung dili, ipaputol kini. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Nga igsuon ko ni Kristo ning adlaw nga Sabado, Oktubre 25, 2025, ang atong ebanghelyo atong nga gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 13, versikulo 1 hangtod sa 9. Diin, indot kayo ang mensahe sa atong ebanghelyo karon mga igsuon. Kay matod sa atong ebanghelyo karong adlaw, ang tinuod nga kamatayon, kana dayong kamatayon diha sa sala. Kay kung naa ang gitawag nga kamatayon sa sala, ang kalag dili na gid siya makasinati sa kining gitawag nato og langit nung kalipay uban ang Ginoo. Kay kitang tanan mga matay magita. Mga matay magita kay kabahin man ni siya sa kinabuhi sa tawo. Kumbaga,
kabahin sa tunob sa kinabuhi sa tawo ang kamatayon. Mao nang sa atong pagtuo, ang kamatayon or diha sa kamatayon, wala man natapos ang kinabuhi. Nausab kini kay kabahin gayud ang kamatayon sa tunob sa kinabuhi. Muna nga ang lawas mamatay magini siya. Pero kita gipahinumduman ni nga atong ebanghelyo karong adlaw nga ang tinuod nga kamatayon mao gayud ang kamatayon diha sa sala. Muna kabantay mo sa atong ebanghelyo, ingon gyud ni Kristo sa makaduhang higayon, maghinulsol nganuman kay diha sa paghinulsol biyaan man nato ang sala ug pagsatong pagbiya sa sala kana ang kaning dili makasinat ang kalag dili makasinati sa kamatayon diha sa sala. Kay kung ang kalag mamatay diha sa sala, lisod na gid kaayo mga igsoon ko diha ni Kristo. Kung pilion gayud sa kalag nga kung pilion gayud nato kita mamatay diha sa sala, lisod na gid kaayo kay wala na gid tay pag-asa ni ana. Busa samtang may kinabuhi pa, kana maghinulsol gayud kita. Kaya nga naman nga maghinulsol kita. Kay matod sa ebanghelyo ang Dios maluluyon kayo. Di ba? Di katong sa maong sambingay, putlo na gud unta ang katong kahoy igira nga for 3 years wala siya nagbunga. Muna nga ang tag-iya sa maong parasan gusto na niya nga putlon kay gabalik-balik siya og anha sa maong parasan unya ang kahoy igira 3 years na siya nga walay bunga. But then ang hardinero miingon ning panalipod ayaw usa atong hatagan usa ka last nga higayon usa ka tuig at buhaton ang tanan habukan kubkubon abunuhan kung magbunga maayo kung dili adeser paputlon. So kinahanglan kita maghinulsol sa atong mga sala because every day ang Dios naghatag kanato og another chance nga magbag-o. Dili pa gid ulahi ang tanan mga igsoon ko ni Kristo. Munang ining adlaw nindot siguro nga kini ato ang pamalandungan. Nagbag-o na ba ko? Naghinulsol na ba ko? Ning biya na ba ko sa mga dili maayong binuhatan? Ning biya na ba ako sa mga sala? Ako bang gihatagan ang akong kalag? Niining gitawag og kanibitaw matawag nato og kasiguruhan pinagi sa grasya sa Dios nga makasinati sa langit nung kalipay dito sa langit or basin atong gipasagdaan ang atong kalag diya sa kamatayon sa sala. Naatay choice mga igsuon. Hatagan ang kalag, nining maong kasiguruhan, pinaagi sa grasya sa Dios nga makasinati sa langit nitong kalipay or patyon nato ang atong kalag diya sa kamatayon sa sala. I hope klaro gi kaayo ang mensahe sa ebanghelyo na si Kristo nag-ingon maghinulsol sa mga sala kay kung dili mo biya sa mga sala mga matay kita kini nga kamatayon mao gayud ang kamatayon sa atong kalag din nga atong kalag magkagot sa ngipon didto sa impyerno. Kini ba mga igsuon dili ba ni siya panghadlok kini bitaw og mo alam bitaw kanako no og moingon bitaw ang atong Ginoo niini nga mamatay diya sa sala magkagot ang ngipon didto sa gawas sunugon diha sa kalayo sa impyerno nga walay pagkapalong magantos. Kani bitaw mga igsoon dili man ni siya hulga dili po ni siya panghadlok apan kana siya usa ka declaration sa atong Ginoo nga tinuod kaayo na kung kita pilion nato ang kamatayon diya sa sala mao kini ang atong mahiaguman mao kini ang atong padulngan. So dili siya panghadlok usa hinuon siya ka warning nga kung kini nga dalan ang atong pilion mao gini ato ang destinasyon. Whereas kung kini siya nga pagbiya sa sala, paghinulsol o pagbag-o sa kinabuhi, then mao sad ni ang destinasyon nga atong padulngan nga mao ang langit nung kalipay uban ang Dios nga nahigugma nagbuhat og nagluwas kanato. So mga igsoon ning adlaw mamili ta. Asa man ta? Kamatayon sa sala, maong kamatayon sa kalag. Or ang kining gitawag nato og langit nung kalipay nga atong makab-ot
kung kita maghinulsol sa atong mga sala, mubiya niini ug magbag-o sa atong kinabuhi. Alang sa mga anak nga naminaw karon, nga dugay na nga panahon nga naghatag og labad sa ulo ngadto silang mga ginikanan. Pagbag-o na sa kinabuhi, paghinulsol na, biyain na ang bisyo, og pagbag-o, balik na sa Dios. Aron nga mahatagan og kani bitong kalipay o makampante ang mga ginikanan. Karong panahon na ra ba, grabe kayo ang tentasyon sa atong mga batan-on. Ning kusog na pud og balik ang droga. Ang mga lulinghayaw, mga kalingawan nga dili makatabang sa pagtubo sa mga batan-on, hinaon makaguba sa ilang hayag kayo nga kaugmaon. Barkada dere, mayo man ang nakay barkada. But be careful in choosing your friends, mga pinangga kong mga batan-on. Ay karong adlaw manggod kay namagoy archdiocesan meeting ang mga batan-on. Unya ang mo-host nini mao ang daadto sila sa Banyadero. Unya gikan sa parokya na ay usa namo nga usa ka parish youth leader nga mo appeal sa mao nga meeting. Kay ang usa dili ka appeal tungod kay PPC meeting man namo karon, no, basta last Saturday of the month dinhi sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio, mao man namo ang Parish Pastoral Council meeting. So mga batan-on, ayaw dili ato usikan ang nindot kaayo nga kanang bitong pagpangga sa atong ginikanan. Dili nato usikan ang nindot nga higayon nga gihatag sa atong Ginoo aron kita magbag-o. Sa ebanghelyo, habukan sa hardinero, abunuhan sa hardinero aron mamunga. Kana nagpasabot nga naagid nga kita gihatagan ta sa Ginoo og laing mga higayon, mga panalangin nga daw nag-abuno kanato, mga kanang pahimangno pinaagi sa mga tawo, labi na sa atong mga ginikanan, ila ang pahimangno nga daw naghabok sa atong palibot aron kita motubo og mulambo. So let us not waste their effort, their concern, their love, just for the sake of our quote-unquote barkada nga naghatag do nato kalipay, pero kalipay nga makamahay. Sumuko na mga igsoon ko ni Kristo ang ato ang pamalandong karong adlaw, no? Each of us is given another chance by our good Lord to renew ourselves, to leave sin behind, and to repent, and to go back to Him again. Let us not waste this another chance of the Lord, because we do not know kanus amo balik ang Ginoo. Basin biya sa punong nga pagbalik niya, dili na ta makahimo sa paghinulsol, dili na ta makahimo sa pagbiya sa sala, ug ulahi na ang tanan. Now is the best time to repent. Now is the best time nga mobalik sa Ginoo. Now is the best time nga maghinulsol sa mga sala. Mga igsoon, dinhi nala kukutob sa akong pagmalandong nining adlaw. Ang maayong balita nga mao ang pulong ni Hesus angay ginatong paminawon pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Hesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili kay malaya. Tiempo sa timbunga siya mohatag og mamaayo og daghang mga bunga. Amen. Uban sa pangiliya sa tong mahal nga inahan, gisangpit natong mga misamismo nga birhen sa kota, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping, o ki Dios les siempre bendiga.